Nagpasa og resolusyon ang Davao City Council aron tumanon sa Philippine National Police ang rule of law sa nagapadayong operasyon sa kapulisan sa Kingdom of Jesus Christ compound sa Davao City. Atong sayro ng detalye niini pinaagi ni Argil Relator live. Argil. Sara, gawa sa pagrespeto sa balaod, ingon man pagsunod sa konstitusyon, lakip sa gipasang resolusyon ang pag-awhag ngadto sa LTO ug HPG nga siguruho maghihimong hapsay ang dagat sa mga trapiko dinhi sa Carlos P. Garcia Highway human nga namatikdan sa mga konsehal nga huot ang dagat sa trapiko dinhi sa Carlos P. Garcia Highway atubangan mismo sa KOJC compound ug Davao International Airport tungod sa mga nakababag nga mga barriers ingon man mga sakyanan. When the enforcement of the warrant is accompanied by the use of excessive force, the seizure of private property, and the disregard for the rights of others, we must ask ourselves, is this still what the law provides? Kini ang pangutana ni Davao City Committee on Peace and Public Safety Chair Councilor Luna Acosta atol sa iyang privilege speech labot sa parayong operasyon sa kapulisan sa pagsilbi og arrest warrant sa KOJC compound. Ginarespeto o ginaila matud pa ni Acosta ang gahom sa korte sa pag-issue og warrants of arrest ug ang katungod sa kapulisan nga ipatuman kini. Apektado na sab matud pa ang Jose Maria College nga anaa sulod sa compound nga wala na nakatungha ang mga estudyante sukad sa operasyon sa kapulisan. Dugang ni Acosta, wala matud pa gituman ni Police Regional Office 11 Director, Police Brigadier General Nicolas Torre III ang saad nga atong ulahing pag-atubang niya sa City Council nga imintinar ang koordinasyon sa City Government of Davao. We were all caught off guard and then left to deal with the consequences of their actions. Instead of working together for the peace of our city, their actions have caused great harm to our peace and have shaken our trust in the very people we rely on for our safety and security. Gipangayo niya ngadto sa PNP nga tumanon ang rule of law ug sigurohon nga walay kalapasan sa katungod sa konstitusyon. With this, I would like to pass a resolution entitled, a resolution urging the Philippine National Police to uphold the rule of law and respect the Constitution with regard to their ongoing operations. Giaprubahan sa Davao City Council ang maong resolusyon. Nag-file sab og corollary resolution labot sa pagsiguro nga mahimong hapsay ang dagan sa mga sakyanan at tubangan sa KOJC nga walay bisan unsa man nga nakababag sa dalan. Urging the Highway Patrol Group, including the Land Transportation Office, to make sure that traffic laws are being followed along Carlos P. Garcia Highway near the airport and KOJC. Our main concern, as we have always justified when we enact ordinances, is for the general welfare of everyone. And when I say general welfare, we are in the city of Davao, general welfare of every Davaoeño. For clearly, what has happened at the KOJC compound has impacted the lives of a lot of our fellow Davaoeños. Sa kabahin ni Torre. Yeah, we welcome those. We welcome this resolution of the Davao City Council because lahat tayo ang gusto natin is uphold the rule of law. And I do hope that our esteemed council members and the political leadership of not only Davao City but our country as well to call for the concerned people and instrumentalities and everybody, all the Filipino people, to uphold the rule of law. Sara, karong hapon lang ng pagulaw ganunsyo ang PNP pinaagi sa ilang LRAD o kinindako nga speaker at tubangan mismo sa KOJC nga ilang gianunsyo ang ginabawal ang bisan si kinsa nga dili sakop sa hanay sa kapulisan nga makasulod sa mga lugar sulod sa KOJC nga naka-police line. Una na gibutyag sa KOJC nga dunay mga lugar sulod mismo silang compound nga wala sa gitagaan og access sa PNP labi na ang JMC basement. Sara. Daghang salamat Argil Relator.